Ulit, tambong niya, doon natin Christmas party. Oh, matambong yun ko, Noy. Kano sa amang Christmas party, ha? Karong adlaw minatay. Hoy, Natiban, ha? May paskurya. Ay, may isang Pasko. Hindi mo nikagikan. Karoon pa man ko makakita ni mo. Ay, dagi kas Mindanao. Oh, Mindanao, how si business ni mo? Laging. Wow, laging sikata na ni mo, eh. Oh, laging ba, laging. Laging kumakain, laging tumutulog. Nabuhan ko ba yun? Nay, tinuod to ng manghatag na Santa Claus? Oo, oy. Pangatag na si Santa Claus. Dato man kaayon na. Asa ko to, dato ko taon. Huh? Sa kapalit, ug barba siyang bungot, dato na ba? Yayay. Natiban, pinaskuhan, be. Ulit, ang imong ihatag na ko, imo na lang. Kailan mo na pagkatubaga, pinaskuhan ako ba? Imo laging ihatag na ko, imo na lang. Pananglit, mga ka na kong pinaskuhan, mga ko nimo. Ang imong ihatag na ko, imo na lang. Mabuhan ko ba yun? Tay, tay. Ano anak? Anong tambok mo na Santa Claus, tay? Saan nga di mo tambok, nga kana sa Santa Claus, mugawas bala nagpasko. Ulit na kasaan ko ni Pasko ha. Kung makagawas ko din is bilangguan, mabalik na ko sa kong asawa. Kanindot, ana na eh. Pasko na ko. Unya, usam na silot ni mo. Life sentence. Hello? Kumusta naman kaninang? Ay, okay, Richard kayo ko anakon. Impa, unsa may tuyo nimo nga nanawag ka man? Maningil lagi unta ko ninang sa... Ay, nagay pa na yun yung istorya. Ikabaw na ko, nga maningil kay regalo. Ha? Maunsod mo mga kinukusa mo, oy? Mangungusta, nagin magbulan sa Disyembre. Lain na po ni mo mga istorya ninang. Uy, di man ko na mga ituyo na ako. Ayun sa man ituyo nimo. Nalimot ka? Nga karon na itong buwan na imong promise? Nga bayra na maghurot ang nautang nimong kwarta, di rin ako. Sorry, the area you're calling is either in the mountain or out of another area. Please check the forest and dial again after 15 years. Pre, nganong gitawag mo nagsanta si Santa Claus nga lalaki man na? Bitaw, pre, no? Di man po na siya babae, kay bunguton man. Unya, lalaki po nang yang tingog. Galibog jud lagi ko, pre, kung nganong gitawag na siyag Santa. Dapat unta, tawag ko na siyag Santo Claus. Di kaya, pre, nga sakto ning naa sa kong hunahuna. Kaya nga naman pre, unsa may naa si mo hunahuna? Dili kaya, pre, nga maong gitawag na siyag Santa, kay basin og transgender na siya. Tay, tay. Ano kung mo abot ng Pasko? Masakit magkag-amnesia. Makalimot lang ka. Ay, di matabang anak. Puro tinaghanan akong kinugos. Hoy, pre! Oh, nga naman, pre. Naginuktok ka man ko diha. Manday hapit na noon Pasko. Naghuna-huna lagi ko, pre. Unsa may giuna-una nimo? Naghuna-huna lagi ko kung makaangkon pa maka ako kahayag sa kinabuhi karong umaabot nga Pasko. Aw, kahayag ra dahil si kinabuhi ang imong gusto, pre. Sayon ra man kaayo na, oy. Unsaon man pod, pre? Aw, ikaw ra ko nag Christmas light.